Guys, good morning. Di ada mig diri sa Purok City karon manglimpyo mi diri guys. Kami pang duha guys, oh mga very good kayo. Si Kemchu, ang kauban. Sana Kemchu. Mana siya ibida sa linlang guys. Linlang nga salida. Joke guys. Oh, ang bio diri oh. Ano siya Purok City diri guys. Oh. Agrapik at Tagalog. Limpyuhin. Manglimpyo time dahil may para sa kuan. Ang tawid. Para namin mga attendance daw guys. Charot. Yun dahil ito guys. Ha? Ba? Halik dito dito Dara guys, mani among galibyuhan karon. Akong gitrabaho dayron guys. Buwak na akong mga tupong sama ni. Itupong na siya nako guys. Kani ini siya dere guys. Uy, medyo gigutom na gini akong kauban oh. Kauban guys, snack nagpan. Palit kag daghang pan jay. Dai duha oh. Anong model? Atul jud. Dapat jud limpianan guys oh.
bata guys. Oh, mga very good yung mga bata oh. Naghaling. Kinsay mo ikid? Ligo taday. Buang nga. Uy, maipit man sa dana.